Ikala kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga uh, Webes Pizza 20 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR kabisaya no B. Ang muhatod sa Hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa tumabalita, mga balita, duha ka individual na aktuhan nga nagpahigayon og transaksyon sa droga. Portable water supply sa project sa GE Hydro Nipa o indigenous materials ang gamiton sa stall sa Mugna. Sa kauluhan, resignation letter ni Vice President Sara irrevocable. DBM giaprobaha na ang pagpagawas og 1 billion pesos nga pundo alang sa mga water og sanitation projects sa mga komunidad. Philippine National Police Chief Gimando ang pagpakatag sa mas daghang mga sakop sa mga komunidad. Mga sakop sa Philippine Navy misukol gamit ang ilang mga kamot batok sa China Coast Guard personnel nga armado sa sundang. Balita sa gawa sa nasod, war minister sa Israel nagresign sa katungdanan. Balita sa kinabuhi ng Kristohanon o sa kasimbahan sa Indonesia nakadawat og permit human ang lima ka tuig nga pagpaabot. Kini ang ulohang tudling sa itong balita nga dalit kanato ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto ng detalye, unas balita din sa Iligan, gerespondihan sa kapulisan sa Police Station 5 ang tawag sa usa ka sibilyan nga namatikdan ini nga adunay transaksyon sa droga sa Pro 14 Barangay Kanaway Tibanga ning dakbayan sa Iligan. Naabtan sa mga operatibas aktong pagpalit og droga, gidakop gilayon ang duha ka suspetsado nga nakuhaan pagyod og upat ka gamay nga pakiting nga gituo ang shabu og tuter. Mitimbang kini og punto 16 gramos nga gituho ang Shabu. Nakuha gikan kanila nakalapas ang duha sa Section 11 Article 2 sa Republic Act 9165 o ana sila karon sa pulis sa Station 5. Gilosad sa GA Hydro ang Bioenergy Corporation ang portable water supply project sa Mandulog River. Hugna kini nga sugda na sa kompanya og tukod ang ilahang pasilidad sama sa KCC Mall og SM ang GA Hydro Osaka sa kompanya nga mibubo og dako nga puhunan ning siyudad. Giabi-abi kini nga kalambuan sa LGU tungod kay dugang kita kini gayod sa siyudad nga buhis gikan ini nga kompanya. Ingon man makadugang usab kini og suporta sa supply nga mahatag sa Iligan City Water Work System ngadto sa mga dagkong mall og industriya nga tukoron dinhi sa syudad alang sa Iligan Investment Incentives and Promotion Center ang masaligan nga serbisyo sa tubig magdani og uh, dugang magpapatigayon ning syudad samtang naguna nga water provider gihapon ang Iligan City Water Work System og kasamtangan kini nga gipalapdan og gipaningkamutan nga mamahimong moderno bukas usab ang sudad sa water concession isip mga investor gigarantihan usab ang makatarunganon nga regulasyon sa water concession aron maprotektahan ang mga konsumante Nipa o amakan o kawayan ang mga materyales nga gamiton sa mga stall sa Mugna, Karong Tuiga. Sumala pa ni Jandi kon uh, Janje kon uh, Diande 2024 Executive Management Board uh, Chairman Dr. Darwin Manubag inspirasyon ni ini ang mga stall sa uh, bagulang na human nga kasaulugan sa Bukidnon gawas pa nga mas bugnaw kini kumpara sa mga materyales nga gama sa metal o galvanized uh, sheet ma-promote usab nini ang indigenous material sa kulturang Pinoy nga sa kawayan ang salog sa mga stalls aron na dili dali nga mabasa kon ugaling adunay ulan ang palibot lamang sa lodo ang gamiton sa mugna aron na dili maguba ang football field ang mugna karon tuiga ipahimutang sa lodo ground sa barangay Santiago Nag-unang serbisyo sa karavan sa barangay uh, Bunawan. Sakop ni Dakbayan Siligan ang libreng konsultasyon o tambal. Tinguha sa serbisyong iligan ng karavan nga pinagi sa kanunay nga pag-atiman sa panglawas sa mga residente. Matubag na ang mga health issues sa komunidad sa iligan o dili pa grabe mamahimo nga uh, dugang uh, galastuhan sa mga pamilya adunay mga serbisyo usab gikan sa nasudnon ahensya sama sa PhilHealth Philippine Statistics Authority og guban pa aron nga mapadali ang mga transaksyon og malikayan nga magdasok sa mga opisina ingon man adunay libreng alot og mga serbisyong uh, gaatiman sa mga residente aron mamahimong presentable ilabi na nga ulahi na kanunay sa budget sa pamilya ang pagatiman sa kaugalingon adunay coloring activities sa mga bata nga mo-develop sa ilang creative expression ang serbisyo iliganong karavan usak ka one-stop shop sa mga serbisyo sa LGO o national agencies. O karon sa balita sa kauluhan, Eric irre Irrevocable ang resignation letter ni Vice Presidenta Sara Duterte nga kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga giduso ni kagahapon adlaw sa Palacio sa Malacañang base sa yang sulat alang sa tukmang proper og orderly turnover nangandam siya sa 30-day transition plan alang sa iya ang nine strands sa Central Office og sa uban pa mga boards of council sa DIPED at CMO. Gihatagan ang katinawan ni Vice President Sara nga magpabilin siya magsilbi sa nasod sa pamagi sa lain-laing programa, aktibidad o mga proyekto sa Office of the Vice President. Gipasalamatan usab ni Vice President Sara si Presidente Ferdinand Marcos sa oportunidad nga nahimong miyembro sa iyang kabinete. Giaprobahan na sa Department of Budget and Management ang pagpagawa sa 1 billion pesos nga pundo alang sa proyektong makatabang aron sa pagpahapsay ang kalidad sa tubig. Sumala pa sa DBM ang tumong sa nasuing pundo aron suportahan ang construction, expansion o uh, upgrading sa mga uh, proyektong adunay kalabutan sa tubig o uh, kalimpyo sa mga komunidad sa pamaagi sa lokal uh, participatory budgeting process gamiton kini aron na punduhan ang pagpalambo sa water supply sanitation services o guban pang nga uh, susama ng programa Maka pahimulos nini ang kinatibok ang 75% sa mga local government units sa tibok Pilipinas nga lakip sa fourth hangtod sa six class nga mga munisipalidad nga adunay water utility nga gidumalahan sa LGU. Ang nasa yung pondo ang ilalom sa local government support fund, support uh, an assistance fund to participatory budgeting ang uh, nakalatid sa 2024 budget sumala pa sa DBM ang naasoyng pondo ang gilaom nga uh, musuporta sa pagpalambo sa mga lokal nga komunidad sa tibok nasod nga Pilipinon. Gimando ni Philippine National Police Chief Police General Romil Marbil ang pa sa mas daghang mga sakop sa kapulisan sa mga komunidad kini aron mapakusgan pa ang kampanya sa kapulisan batok sa mga kriminalidad. Sumala pa kang General Marbil, gitahasan niya ang mga regional, provincial, city o municipal municipal police nga higpitan ang ilang kampanya batok sa kriminalidad sa ground level sama sa upland search o plansita o uh, patrol operations. Ang mas dagang presensya sa mga pulis sa komunidad aron sigurado nga makatabang nga luwas gayod ang mga komunidad o uh, katawan. Sumala pa sa PNP chief, una na usab niyang gitahasan ng kapulisan nga uh, kunhuran ang mga office o clerical works uh, sa mga pulis aron labaw pang mamahimong aktibo ang 85% sa Philippine National Police workforce sa ilang mga field duties gawas nga mabantayan ni ini ang kaluwasan sa mga katawhang lumulupyo sigurado sab sumala niyang modako ang pagsalig sa suporta sa publiko ngadto sa kapulisan dugang pa ni kini ang isip pagsanong usab sa nahimong direktiba dili pa lamang dugay ni interior and local government secretary Binhor Abalos Jr nga pagbaton o heightened police presence o foot patrol aron paspas -pas nga magkatubag sa mga krimen o unsaman nga mga panginahanglan. Netubag na ang armadong kusog sa Pilipinas kalabot sa mas agresibong pagpanghigpit sa China sa mga sakop sa Philippine Navy sa gipahigayon nga resupply mission ni atong Lunes Hunyo 17 sa Ayungin, Seoul, gibulgar ni Armed Forces of the Philippines sa Chief General Romeo Bruner Jr. sa Osaka Press Conference pagbisita niya sa Puerto Princesa, Palawan. Nga misukol ang mga sakop sa Philippine Navy gamit ang ilahang mga kamot lamang batok sa China Coast Guard personnel nga armado sa mga sundang dihang gibabagan, gibanggaan ang gamay nga bangka sa Pilipinas. Luyo sumala pa sa presensya sa mga armas sulod sa resupply boat sa Philippine Navy. Eh. wala nila gigamit kini aron malikayan ang giyera imbes gitokmod sa mga navy personnel ang rigid hull in inflatable boat sa China Coast Guard aron nga mapugngan nga mabanggaan ni ini ang sakinan sa Pilipinas samtang gi usab ni Armed Forces of the Philippines Western Command Chief Rear Admiral Alfonso Torres Jr nga giboslutan sa China Coast Guard ang personnel ang inflatable boat sa Philippine Navy gamit ang ilahang mga sundang. Gikompirma ro sa ni Torres nga gikompiskah sa China Coast Guard ang pitoka firearms nga nasa sulod lamang kini sa kaha sa pusil o wala kini gamita sa mga Pilipino sa panahon sa resupply mission. Gihimo sa Armed Forces of the Philippines official ang pagpatinaw human sa pagbangga, pagtulak o pagsaka sa China Coast Guard personnel sa gamay nga bangka sa Pilipinas nga nagresulta sa pagkasamat sa walo ka mga sakop sa Philippine Navy lakip ang isa nga naputlan og tudlo ang nahimong aksyon sa China Coast Guard personnel maoy control measures sa Pinasubay sumala pa sa ilang pagpamugos nga soberinya sa halos kinatibuk ang disputed waters nga misakop sa kadagatan sa West Philippine Sea nga na mismo sa sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpahayag sa ilahang resignation sa Israeli War Minister Bini og o ang War Observer nga si Gadi Isenkot ngadto sa emergency unity government sumala pa ni Gans nga kinahanglan nga magpahigayon og eleksyon ang parlamento sa dali nga panahon dogang panigans nga tungod sa nasoy nga panagbangi ngadto sa Hamas wala kaayoy nahimo ang gobyerno aron nga makadaog ang Israel sa gira batok sa Hamas o karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon malampuson nga nakakuha o building permit ang usa ka simbahan sa nasod sa Indonesia human nga nagpaabot sila og lima ka tuig tungod ini eh, gawas no na ang simbahan nga masugda na ang pagpatukod og simbahan ang mga Kristohanon sa South Lampung Regency gipasalamatan sa mga Kristohanon ang uh, naka nagkahiusang kapulisan o mga opisyalis sa lokal nga pangagamhanan o karon sa kaimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon ang hanging habagat pa rin makapiktar sa western sections o uh, southern Luzon, Visayas o Inguman sa Mindanao. Ang Palawan, Occidental Mindoro, Romlon, Central Visayas, ka, Kasagpang Kabisayan o Mindanao makasinati o madagumon nga kalangitan inubanan sa katag-kataga mga pagulan, pagpanalugdog, pagpangilat, epekto sa hanging habagat. Posible ang mga pagbaho pagdahili sayuta yuta tungod sa kasarangan, ngato na sa usahay kalit init nga pagbundak sa ulan sa Metro Manila, Sambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas og ang nahibiling bahin sa Mimaropa. Managsama nga manag-umon nga kalangitan amatagamtaban matagamtaban inubanan sa patak-patak ang mga pagulan. Ang ubang bahin sa Nasod adunay manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ang mga pagulan epekto sa localized thunderstorm. Ang sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon na un, sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees Centigrado. Ang adlaw misilang kag sa alas 5:28 ug mosapon niya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang Hanay sa balita sa alas 7 nga dalit ka ng istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial ang buktong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James version sa angkor Broadcasting Corporation. Sang sa sa tikswat sa tumbalitang international o sa kinabuhin kristuhanon, Pete sa balita lokal kuni Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR kabisaya, nonay B. Magpasalamat o maingon. Mayang buntag, iligan.